Good morning sa tanan. This is Cornerstone Believers Radio Program. Kini si Evangelist Maven ug sa makanunay kuyog nako si Dr. Faulkner karon. Akong gi-greet ang tanan. I'm praying nga maanindot ang inyong pagsaulog sa inyo atong Lord's Day, no? And of course, sa tanan natong naminaw karon sa ato nga programa, make sure nga naka sa comment section padayag sa imuhang presensya, and let's enjoy the rest of the morning. Sa tanang mga nagtikaw-tikaw sa iyo sa kabuntagon, tagayog higayon ang imuhang kinabuhi, imuhang kalag nga makadawat sa pakaon ini adi sa pulong sa Dios nga maghatag kanimo og pinasahigayon nga kinabuhi karong adlaw. And sa akong mga higala dra og mga kaigsuunan nga hilig, of course, og mga music. Doon na tayo mga pages such as Cornerstone Believers Radio Program, CB Church Connect, Counterflow, and atong major gyud na to nga streaming page, which is Cornerstone, Music Generation Band kana. That's also in Facebook, no? YouTube. Kung YouTube ka, that's Music Generation Official. And mga kaigsunan, ayaw mo kalimot no? Kung gusto mo nga na tay mga nindot nga panagiskutay karon, ayaw kalimot nga greet dira sa comment section, no? If kalanta ka sa atong live, nagyod no? Good morning ni Rosemary, no? Good morning po ni Lito, Pastor Lito, Joseph and Sir Josephine, and si Lou, no? Good morning natong tanan. And I think live punta sa pikas na to nga page, no, sa Cornerstone Believers Radio Program, and also sa ako nga personal page nag-live po ko ditong napita para sa atong mga viewers kay naman yung mangita Dr. Faulkner, so ato dyan tagaan tulo gada paminaw nila ni ato pong mga kaigsuunan sa tanang dapit, pili ra unsa inyong gustong angle, ganahan mo bird's eye view, ganahan pa mo kanang face to face, or ganahan ba itong multi angle na we cater that for everyone. Anyway, mayong buntag sa tanan, mayong buntag Dr. Faulkner. Mayong buntag. Ato ang sugdan na ato ang programa karon uban sa mga pagampo, mga atong ilhon ng Dios sa iyang pagkamayog sa tinubdan sa tanan ng mga butang hatag ka na to og kalipay kahupayan sa atong mga kasubok kagulanan ng mga problema. Yes. Mayo bang Dios Evangelist Maven? Maayo jud. Ato siya sa piton karon. Langit no na mga mahan, mintahod kami kanimo. Dili lamang sa mga butang imong mahatag ug sa imong mga maayo nga nahimo diri kanamo. Pantungod kay ikaw mao ang tinubdan sa tanan. Imo ang kinabuhi ug ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi. Ikaw sabang naghatag ka na mo gininhawa, kalipay ug kusog. Ang among hangyo kanimo ning kapuntagon na mahan nga masugdan na mo ang among adlaw uban sa imuhang pabor, uban sa imuhang lamdag, sa mga instruction sa pagsulti ka namo, uban sa imong mga pagbadlong, pagsaway, pagmatuto ug paghupay. Tudloy kami ning kabuntagon ug nagampo sa ako nga si bisan kinsa nga namati karon ni nga programa nga nagkinalag kahupayan, kagawasan. Pinagi sa imong pulong amahan, madangat ug madawat niya kini. Madangat ngadto kaniya ug madawat usab kini niya. Si bisan kinsa usab ng kinahanglan ng mga pagbadlong, pinagi si mong pulong amahan badlunga. Kung salamat nga ikaw nagagamit ka na mo isip nga baba din sa kalibutan. Nagampo kami nga mga pulong mamagawas sa ang mga baba, ang malitok sa mong dila. Gikan gayud kanimo. Tabangi kami amahan nga mas makasabot kami sa imong mga pamaagi sa imuhang mga nasulat na pulong sa balaan kasulatan. Salamat sa kalipay, sa paglaom, sa pagamatarong nga mo ang makinabuhig masinati bisan sa sayo nga kabuntagon.
Kining tanan among gipangayo kanimo karong oras sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo ug Hari. Guban sa tabang sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Evangelist, mausugdan na nato ang pag-focus sa pag-study na to sa Book of Exodus. Wow. Lahi na usab kini nga pagtaga di kaduhang libro sa Biblia. Kini nga passage ato rin pagkakuhaon gikan sa chapter 1 from verse 1 to verse 11. Please so basa Evangelist Mab sa English. All right. NLT nga versioning ako. These are the names of the sons of Israel, that is Jacob, who moved to Egypt with their father, each with his family: Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issachar, Zebulun, Benjamin, Dan, Naphtali, Gad, and Asher. In all, Jacob had 70 descendants in Egypt, including Joseph, who was already there. In time, Joseph and all his brothers died, ending that entire generation. But their descendants, the Israelites, had many children and grandchildren. In fact, they multiplied so greatly that they became extremely powerful and filled the land. Eventually, a new king came to power in Egypt, who knew nothing about Joseph or what he had done. He said to his people, "Look, the people of Israel now outnumber us and are stronger than we are. We must make a plan to keep them from growing even more. If we don't, and if war breaks out, they will join our enemies and fight against us. Then they will escape from the country." So the Egyptians made the Israelites their slaves. They appointed brutal slave drivers over them, hoping to wear them down with crushing labor. They forced them to build the cities of Pithom and Ramesses as supply centers for the king. Okay. Akong basahon sa MBB, sa Cebuano nga translation. Mao kini ang mga anak nga lalaki ni Jacob nga mikuyog kaniya uban ang ilang tagsa-tagsa kabanay sa pag-adto niya sa Ehipto. Si Ruben, si Simeon, si Levi, si Juda, si Issachar, si Zabulon, si Benjamin, si Dan, si Naphtali, si Gad, og si Aser. Ang tanang kaliwat ni Jacob miabot og 70. Miadtong higayuna didto na si Jose sa Ehipto. Unya namatay si Jose ug ang iyang mga igsoon ingon man ang tanan niadtong kaliwatan na. Apan midaghan og nahimong gamahanan ang mga Israelita og nalakop ang Ehipto kanila. Unya may bag-ong hari sa Ehipto nga wala masayod bahin kang Jose. Mingon siya sa iyang katawan, "Tanawa ninyo, daghan na kayo ang mga Israelita ug mas gamhanan na sila kay kanato. Busa mangita kitag paagi aron dili magkadugang ang ilang gidaghanon kay tingali unyag sa panahon sa gubat mutipon sila sa atong mga kaaway ug makibato kanato ug unya mobiya sa nasod." Busa gibutangan nilag mga kapatas ang mga Israelita aron pugson sila sa pagpatrabaho sa pug-at nga buluhaton. Gitukod sa mga Israelita alang sa hari sa Ehipto ang mga syudad sa Pithom o Ramesses aron himuong tigumanan sa mga pagkaon. Nini kabuntagon mga higala atong sigutan. From oppression to hope. Gikan sa pagdaog-daog ngadto sa paglaom. Ato ang pamalandungan kini siya uban sa pagsabot mahitungod sa plano sa Dios. Kining opening chapter kung hudto nimo tanan ni siya basa. Nagpaila-ila ni siya kanato sa bag-o nga kapitulo sa history sa Israel. Usa ni siya ka story of growth, hardship, and divine purpose.
kita na to sa verse 11 nga gibutangan sila mga kapatas. Sa nasa English Evangelist Mav? That's 11. Slave drivers. Slave drivers. Mga moitig bunal, moitig dukdok sa mga Israelita, rumihimo sila mga ulipon. And despite their suffering in Egypt, God's covenant people are not forgotten. Wow. Bisan tuod ug mga ingon nga luin na kay sila, but wala sila kalimti sa Dios. Their story reminds us that even in times of oppression, God is working behind the scenes to fulfill His promises. Mao na nga ni kabuntagon mga higala. Kung gaduka-duka ka man, pawati nini kung kaya nimo minom og kape, mas maayo, pero kung tan-aw nimo nga okay ra pod. Aron nga masabtan nimo ni taman nga usahay ang mga ang pagdaog-daog ngayong nasinati nimo na dili paglaom. Makita usab nato karon nga buntagon kung sa unsa sa pagagamahanan sa Dios nga makasustinar siya sa pag-atiman sa iyang mga katawhan, taliwala sa mga magian nga mga kasakit ug sa unsang pamaagi nga ang plano sa Dios mooy muhatod ka nato ngadto sa nindot nga kahimtang. Nga mas nindot kahimtang, especially apil ang salvation. Agi gamay nga historical background ini nga chapter mga higala. Actually, the book of Exodus begins with Jacob's descendants nga nagpuyo sa Egypt during a time of famine. Sumala sa pag-recount sa Genesis. And sa dagan sa mga kapanahonan, Evangelist Mav, abot yung panahon nga budagan maging panahon. Wow. Ang pag-abot nila ito, Ivan Mav, kay 70 ramon to sila unta. Tanan, no? 70 ramon yun ang kaliwat. Talang kaliwat ni Jacob, 70 rin sa kabok, 70 rin. Pero over generations, they multiply and become a powerful nation. Usa ka nation nga walay country. Nimo silang usa ka na kung nasod, Evangelist Mav, gikan sa family, nimong clan, nga hangtod nga nimong mga tribes, nga nimo sila mga tribes, nimo silang usa ka great nation. However, ang bag-o nga paraon nga napuli sa paraon nga kaila kayo ni Joseph o kanang mo'y naghatag og posisyon ni Joseph nga ma-promote siya ning arise mig saka sa posisyon who did not know Joseph. Unsa man katunan ni Maven Mav nga karabang sikat kay kani nga generation di next nga generation di ka ili. Unsa may na-learn mo ana Maven Mav before ko mo-continue? Well, kanunay po nato nga gi-remind sa mga tawo in every devotional. Not, of course, moabot yun ang panahon nga nagoy paglaos. Dili yun sa makanunay nga you're at the peak of, let's say, whatever it is that you measure your status in right now. May it be fame, para kakuan ilado during a certain time. Yet, when time came nga nawala na po siya, like it or not, it may seem nga pwede po kang makalimtan ra. Especially when people nga on the mga bag-o na, mga bag-uhay ng generations won't know you anymore. Yeah. Posible yun. Kinumdong ko sa eskwelahan sa college ko. Visit na ko last week ba. Pag adto na ko to, wala na joy. Bisag usag estudyante kailan ako. Funny ba kasi nanamura mo putang magpasigarba ni. But ato nga time sa first year pagkuhantod sa fourth year college na ko nga. Dili siguro talang kaila sa akin. Assuming ka good kayo. Pero kaingon ko nga most of the students kailan ako tungod kay gatugtog mo ko Evangelist Mav sa band ba. Ika first year hantod sa fourth year. May mga events sa school. Ako tig-play sa keys, sa keyboard, sa piano. Ayan. Katong portable nga piano, o katong yung upright nga piano sa school. Ayan. Sige po, galing sa list.
Salamat sa Ginoo. So halos kada gawas na kung wala ka ako, di sangpit na Mascardo. Kaya kato even ma nag-follow up ko sa akong TOR. Kaya na ako i-double check ba. Wala gyud siya ko sa even ma. Nisulod ko ba gini kailan ako. Times have changed. Ang hinaon yung gadget ko pila na ito katuig na no. Taon-taon na almost. Almost 20 years. So, muna makasabot mo tani Iwan ma makasabot tani nga That's true. laay bagong paraon diri nga wa gyud kaila ni Jose. Pag ingon sa Biblia nga wala kaila ni Jose, wa gyud kaila. And sa iyang pananaw niya, the nation of Israel is growing. Israel's growing numbers as a threat. Usa siya kahulga ba? Tanaw niya nga dili mo silbi ni daghan sa lagmayo kay basin niya unya sulungon tas mga kontra niya kini mga tawhan ng laban niya sa kontra hinon. Mahinungdan nga nakadesisyon ng ilang paraon ni Evangelist nga himuon silang mga slave. Oo. Mo na istorya na di mga himuon silang slaves. Started here. Diha nagsugod sa utok na sa paraon. And nagsugod ng ilang suffering. Yung makaingon ka enslavement and suffering murag hadlo kayo. But actually this set the stage for God's deliverance. And before deliverance even Mav, ang question is, if God is sovereign, why did He allow these things to happen to the people nga iyahang gitawag covenant? Di ba naikasabutan ang Dios, Evangelist Mav? Naikasabutan ang Dios ini nga makatawad. Ano yaw nang tugutan ni noon nga magantos? Huwag ka kapangutan na niya na. Usa sa ako ang ginatunan ni Van Mav is, dili mo gud parehas ang Dios sa yawa. Kaya ang yawa, tagaan ka diretso og comfort. Bahalagwa kay klarong karakter. Correct. Ang sa Dios mo gud lahi. Before ka hatagan niya sa insakto nga dungog, sa glory, sa honor, and comfort, i-mold siya gini ang karakter. So ang plano din sa Dios nga ang Israel, before siya mahimong usa ka great nation, nga ma-declare siya nga nation, nga na ikaw galingon silang kingdom, dapat mamoldaan nilang karakter. Makaton sila submission, obedience, na bito. Sa may kitsa mo kung ganahan nga natawa na iban mga bisan mga pastor karon sa tong panahon, gusto man dayon og pulpit, gusto man dayon stage, gusto man dayon platform, pero di man ganahan nga mapailalo, mamanduan. So, ay kung ingnay iban nga nagpiyong-piyong ang Dios niyo, nalimot ang Dios ni ining mga katawhan ng mga kaliwat ni siya ni Isaac, ni Abraham, ni lang Jacob. Yang ano ngayon ni slave man ni sila, na kay masulti na butangay Tanan yun, no? Kabahin yun sa katuyuan sa Dios gani man. Mas dako og paghatag og bili ang Dios when it comes to our character yun. Ang the promise brings in a certain level of comfort, maayo man na. Pero what is comfort compared to really molding of your character? I mean, comfort in itself is something external lamang good. What matters to God is what's happening or what's gonna happen within you, your character nga mabuild sama kaniya. So if you look into it, the enslavement in itself is not, let's say, dili na siya ingon nga walay tuyo, but there's a higher purpose for that, which is essentially adunay mga kinaiya nila. Well, we know where these people came from, na mga gigikanan nila nga mga tribes nga, of course napoy mga nagkaraiya pud nga kinaiya, and there has to be something that God has to do in order to remove certain nga mga characters that are not up to the standards of God. And dire na to makita that God can use people towards molding us, shaping us to the better versions, or probably the best version of ourselves, to the likeness gyud sumala sa iya nga plano. So dire na ko nakita nga before something is given, the reward, the promise is to be given to you. God sees to it that your character gyud nana kay maayong kinaiya, you're a responsible person already, kapiyalan, a good steward. These things has to occur in your life. And what better way to let's say
have that into fruition, but to kaning sa ilang case was going through the painful process, which is, let's say, the enslavement, no, the oppression from the outside. So if naa kay mga suggestions sa mga tao karon sa tong panahon Ivan kung papilion ka, comfortable dito imong kinabuhi, hayhay imong kinabuhi bisag go pa na porma ang imong batasan, or porma sa daan imong batasan ay pagka tagaan sa Dios sa imong kinahanglan. Batasan gyud, Dr. Faulkner. Sad to say, ang mga tao karon panahon na wala kasabot sa hunahuna o kasing-kasing sa Dios. Muna hinungdan ba nga, dilaghan mo ta sila, dapat pagplano pa lang sa paraon daan Evangelist nga himuon silang mga ulipon, wala ipahigawas na nila sa Dios, nganong kinalang pa mag-abtan og 430 years para lang gyud silang mag-antos mo. Paghuno na sa paraon daan, unsa man ni padulong man tani mapil mapukan man tani mga tawhanan niya. Kuno na di ang Dios, sige ilikay na ni sila. Kay ang paraon naka-realize na, pero dili man ma'am. Dili. Sumala sa sovereign will sa Dios. Gitugutan sa Dios ng ilalom sila. So doon na tayo tulo ka mga pagtulunan ning kabuntagon ni Farma nga tuwa nga pamalandongan. Una, God's sovereign purpose in growth amidst oppression. Ayaw kalimot Ivan Mav nga kining passage from verse 1 to verse 11 nagpakita ni siya sa Israel's rapid growth and the ensuring fear of their potential uprising. Kuno nahadlok ang paraon diri nga basig mualsa ni sila batok sa iyang paggobyerno. So ang pagdaog-daog ni paraon intensifies as he seeks to control and diminish Israel's population. Kaya ang tinguha niya nga nindaghan man sa taman-taman, so ato ning pangitag pamaging mugamay ni sila. Mo na intensify noon siya. Yet this oppression is part of God's larger divine plan. Balik ko na ko Evan Mahab. Kining pagdaog-daog sa bag-ong paraon, kabahin gyud ni siya mas dako nga plano sa Dios to prepare the heart of the Hebrew people and for great deliverance and to demonstrate His power. Kanang tuloy ba mo? To prepare the heart of the people. The Hebrew people. Aron mahimo sa dakong nasud na sila ikuan ba na sila kada bitang tawag kada man na sila karakter daan sura ng tawo dito kadato iban ma wa ni agi bitaw ka na bang sakto nga mga pamatasan wala ni agi ubos dito taas iban ma kun nagingon nga wa pa gani ulo dako nagulo ano ba mo lagi wa pa gani ulo dako nagulo but pasabot iban ma nga wa pa gani siya saktong panabot wa pa gani saktong panabot figurative ng pagistorya tinon. O pag saktong panabot, hambog na. Tinon. O pag ulo, dako nag-ulo. Kini nga plano sa Dios, larger siya nga plan. So mo hinungdan nga bisan tuod ug makaingon tag naggrabe ang ilang mga pag-antos nga gikan sa gipahamtang sa paraon. But God has sovereign purpose. Gipadagan pag sa taman. Nidaghan po siya taman iban ma ang paningkamot sa paraon nga mo anam sila gagamay makontrol sila nidaghan og samot. So despite Pharaoh's efforts to suppress them, the Israelites continue to multiply and grow. Muna katingalahan Evangelist ma muna amazing ani nga part kay gipaningkamutan sa paraon nga mugamay sila aron di sila mudagan samot din sila kadaghan. And their increase is a sign of God's blessing and sovereignty. Ngayon sa man, nga ang iyang saad ngadto ni Abraham is unfolding even in hardship. Babag ba di ang kalisdanan aron dili matuman ang saad sa Dios. Ingon ko nimo higala, dili. Wala nagpasabot nga nakay na sinati nga kalisdanan sa imong kinabuhi nga dili na matuman ang saad sa Dios kanimo. So atong aplikar kini nga mensahe. Kung ikaw nga niya magatubang kag mga kalisod or magatubang kag mga kasakit
difficulties and hardships na ako'y pagdasig nimo karon. Remember that God's blessing and purpose are not thwarted by human opposition. Amen. His plans for growth and salvation are unstoppable. Bisag unsa may imuhang masinati nga mga babag ug human opposition sa mga tao mismo may mubabag niini. Yung dumitaw ra na sila. Kinsa may makapugong sa Dios. Kung ang Dios adunay mas nindot nga plano sa imuha, bisan makaingon ka nga ni babag. Kinsa mo kuno tawhan na makababag sa Dios. True. Kinsa mo kuno tawhan na makababag sa Dios. Wala. Amen. So nindot ang plano sa Dios, mutubo ka, muasinso ka, muuswag ka, o kinahanglan ka kaluwasan in particular nga area sa mong kinabuhi. Maluwas ka sa gahom sa Dios ug dili ka din sa mapugnan. Bisag pila pa kabuk paraon sa imong kinabuhi ang babag nimo. Dili na makapugong iban Mav. Kaya ang plano sa Dios, iyagan ang pagabuhaton alang gayod sa iyang kimayaan. Ikaduha, human opposition as part of God's divine plan. Hello? Yung kay Evangelist, Mav. Sometimes maglagot ka, kaya tao magsupak-supak niyo. Kinsa ba yung diri higala? Kamu nga namati ka ron, labi na sa Facebook sa DYSR, na sa Evangelist Maven Valencia nga live o sa Cornerstone Believers Radio program. Mangutana ko ninyo karon, kinsa man ko ninyo diniganahan og supakon mong tao? Kung ingon mo og wala, di type di ako. Di ko gusto nga supakon kog tao. Be honest. Kaya mo magiging tinuod. Wala yung gusto na ito diri nga ganahan tag supakon. Pero ako mong tug-anan ni kabuntagon karon that even human opposition is part of God's divine plan. Part siya. Akong sabton evangelist, ako sa na lang para di ka maglibog. Kung dili pa siya part sa divine plan sa Dios, anang paggabi palangdan pagdesisyon sa paraon nga daog-daogon niya ang iyahang ang mga katawan sa Dios, iya na lang paggahion sa Ginoo, gahid na dito, tikig na patay na. Puro nga nung man pugni sa Dios. Tungod kay lagi sa akong giingon ang pinaka number 1 gyud nga igo gyud sa kanang nay magsupak-supak nimo mao gyud ang imuhang karakter. Ang ato yung karakter. Diha kita lapitan maomol. Number 1 gina siya. Di mo ang karakter mo gud even lisod kina siguro siya og sa kuan pa na og sa gansang-gansangon nga kahoy o metal pa na kinahanglan kag kuan ba liha ba. Lihaan. Sandpaper bitaw o unsa ba na diha nga makapahamis nimo. So, Pharaoh's fear leads to cruel oppression. But this opposition serves to set the stage for God's intervention. So, timan ihigala, human schemes cannot thwart God's overarching plan for His people. So, when we face opposition, we can trust that God is sovereign and powerful. Bisag kapila man kadiha, i-look down sa pakon, ayaw kalimot. Ang Diyos gamahanan o kanang tanan ilalom na siyang mga pagmando. Even human evil and opposition are used by God to fulfill His divine purposes. Ngano dayo bisan pag daotan pa ng plano ng ubang mga tao ay kalimot sa akong gi-series ninyo sa Genesis nga matabang Joseph, you meant it for evil but God made it for good. Bisan og ang hununa sa mga tao daotan pero sa Dios makahimo siya nindot gikan sa bati. Ang katapusan ni Evangelist Mav, the promise of deliverance in the midst of oppression. Ayaw kabalaka. Kay bisan pag makasinati ka karon og mga pagdaog-daog, trabaho mo siguro kag company gidaog-daog ka or naa ka mismo sa inyong panimalay nga gidaog-daog ka. Nakoy encouragement nimo. Ang Dios nagsaad og kagawasan, higawas kaniya. Taliwala sa imuhang mga nasinati nga mga pagdaog-daog. Amen. Unsa ganito giingon sa verse 11 Evangelist Mav? 11. So the Egyptians made Israelites their slaves. They appointed brutal slave drivers over them, hoping to wear them down by crushing labor. They forced them to build cities of Pithom and Ramesses as supply centers for the king.
ang chapter or ang passage mismo nga itong gibasa, kaning sa verse 11, nga gibutangan nilag mga slave drivers, mga kapatas ang mga Israelita aron pugson sila sa pagpatrabaho sa bugat nga buluhaton. Di ko na pag-Biblia, gitukod sa mga Israelita alang sa hari or sa paraon sa Ehipto ang mga syudad sa Pitom ug Rameses aron himuong tigumanan sa mga pagkaon. Kay mo ka nga luuya pa nila. But if you study carefully niini nga kini nga story, labi na hotdo ni mo na siya nga book, kini nga nga story nag-conclude siya with the Israelites being enslaved, di ba? Yet their situation points forward to God's promise of deliverance through Moses. Amen. Mura kaingon ka kinang nga passage kinatatak na dinhi nga sila nahimo sila mga ulipon. Ya may rabag ka lang dili pugos niyo na Biblia, gipugos sila patrabaho. Gipugos og patrabaho, kanang gipugos og musupak ka evangelist bunal. Musupak ka bunal. Musupak ka bunal. Sikag babunalan. Punished. Makaingon siguro kag napabay Ginoo na pabay Dios. Usa ko di kinabuya kasi kira mo bunal-bunalan diri. Apan ang Dios sa iyang trono kaingon agwantahan na ninyo. Usa makaingon ta nga iban ma. Usa may sala ni mga tawhana ngano man nila nahimo lang ulipon. Nabali sala na state diha. Wala biya. Wala. Gani ang Dios pag ginagsugo ni Jacob nga maadto sila dito sa Kanaan. Kaya aron maatos gikan sa Kanaan maatos Ehipto aron malingkawas gikan sa kagutom, gikan sa dakong famine. Unya pagkamatay na sa ilang ni Jacob, nilang Joseph ug mga igsoon ni Joseph tanan nga kanin habilin diri mo nag-antos ni noon sila. Kaingon ko unsa sala na mo? No, Biblia iban klaro kay na wala record diri unsa sala. Wala. Makaingon ka nga Ginoo mo to ko sala ngano inanim man ko. Ikaw karon kung namati ka na karon mingon ka, Lord, wala mo ta ko sala nimo Ginoo ngano na kasi natin mo kasakit. Na ako'y good news nimo. Una, ang Dios dili bungol ug dili buta sa imong kahimtang. Ikaduha, kabahin nga na siya sa pagprepara sa Dios aron mahimo kang banggiitan ug bantugan sa unahan. So ayaw kagool because your suffering is not the end but a prelude to God's great plan, especially sa imuhang nga glorious nga kahimtang. So atong pagtapos mga igala ning kabuntagon, in our struggles we can cling to the hope that God will deliver His people in His perfect timing. Our suffering is temporary compared to His eternal plan. Ayaw kaguol kung naman kayo na sinati karon nga bati bisag tinarong ka sa unahan adunay nindot nga mga gipang-andam ang Dios kanimo. Salamat sa pagkikauban. God bless you.